todos. Welcome sa akong channel. Karon gusto na ko i-discuss ni usa ka topic nga pwede makatabang sa daghan natong mga kababayan nga Bisaya nga naobtain na nila ang ilang Spanish citizenship. O maski sa katong mga on process pa, at least makabalo mo unsa pa ba ang mga sunod nga steps pagkahuman sa DNI o pasaporte. I-share na ko yun sa nakupagkambyo ang akong data sa nagkadaiyang mga ahensya sa gobyerno o ubang mga establisimiento nga dapat gyud i-follow ang kaninga patakaran pagkahuman nimo og acquire o obtain sa imong Spanish citizenship. Take note lang nga ako lang ni nga mga experiencia kay usahay na indiferensya sa procedure sa nagkadaiyang mga municipalities. So gikan sa pagkuha nako og DNI o pasaporte, naagihatag sa ako nga sertifikado de concordancia para maoy mo verify sa akong Spanish nationality. Kani nga dokumento mao ang ako ang dad-on para makambyuhan ang data gikan sa foreigner to national o gikan sa NIE to DNI. Kinahanglan gyud nga in order imong data sa DNI kay maogi na siya ang susi sa tanang administrative processes dire sa Espanya. Lisod po nga pag-adto nimo sa usa ka opisina imong NIE number ang naapa sa imong record. So imbis na mapadali imong tuyo, daghan na noon og zigzag. So muna yung mga opisina o mga institutions nga akong giantuan o online akong pag-process sa change of data. Pinakauna, ayuntamento or town hall para makambyuhan ang data sa padron de habitantes. Presensyal ni siya o gidala na ko ang akoang sertifikado de concordancia o DNI. Gidala po dahil na ko akong daan nga sertifikado de empadronamento para sigurado. Gisihan ko nila og bag-o nga certificate nga nakabutang ang ako ang nationality as Spanish. Importante kayo nga ma-update ang imong record sa inyong municipality para sa imong access sa mga public services. Tarong nimo madawat imong mga notification like mga multa if ever naa. Ug siyempre ma-update ug ma-appeal ka sa elections register ug uban pang mga processes. Sunod kay ang DGT, Direksyon General de Trafico, para sa akong driving license. Online ako pag-apply ani, kay layo ang amuang DGT provincial. Naa ang complete instructions about ani sa DGT website. Ang instructions makita under sa duplicado de permisos de conducir por cambio de datos. Walay bayaran aning process, ang change of data. Ang usual nga step is kinahanglan pa nimo moadto sa office nila para i-process ang pinaka-last nga step, which is ang pagkuha na gyud sa temporary permit, then i-surrender nimo ang daan, pero sa among province, kay after nila mabasa ang ako ang petition to change data nga akong gi-request online initially, no need na ko moadto sa office at the end of the process. Gipadala ra nila ang akong mga dapat pirmahan, kung i-comply akong attached photo, then ginigibalik na ko sa ilaha. Kaya naamang po return envelope. Then after some days, akong temporary permit, gi-email na nila para akong i-print while waiting for my new license card. So, very efficient. Ang sunod kaya ang Seguridad Sosyal o Ahensya Tributaria o Tax Office. Online gihapon, gi-attach na ako ang obvious nga requirements o gi-follow gyud ako pag-ayo ang naka-indicate sa ilang mga steps nga nakabutang sa ilang mga respective nga mga websites. Pero ayaw lang kabalaka kay naay mga tutorial sa YouTube kung dili pa kayo nimo kabisado. Ang Seguridad Sosyal dali ra na change, pero ang Asenda murag 1 week at ako nagulat ato before na reflect ang kambyo. Sunod kay ang Sentro de Salud, presensyal gihapon, ipakita na ko akong DNI o sertifikado de concordancia. Pero before ko ni-add to sa health center, isiguro sa nako nga na-change na ang akong data sa social security. Then, nag-print ko bag-ong certificate of accreditation. Gikan ra pud sa website sa Seguridad Sosyal nga I have the right to health care. Wala siya gipangita pero nanigurado lang ko ato. Mga bangko, the last, gi-email na ako para sa kaninga asunto. By the way, mas dali akong pag-process sa mga agencies
nga pwede ma-apply online like Seguridad Sosyal, Asyenda, and even DGT kay tungod sa akong digital certificate. Instead of using my old digital certificate nga naa pa sa akong daan nga pangalan, nagpalit ra ko og card reader sa Amazon para magamit na ko akong bag-o nga card with my Spanish name. I am not sure kung pwede nimo ma-change imong data sa imong digital certificate online instead of using a card reader. Nag-card reader dai ko kay ingon sa mga nahuman na sa process, mas dali tuod para sa kuha mas convenient pud nga pamaagi. So mauna tanan akong mga gipangkambyuhan nga importante gyud masunod after ma-obtain ang Spanish nationality para walay daghang mga kakulian. Kung nga ako nakalimtan, pasensya na kaayo, remember lang nga pwede mag-vary slightly ang processes depende sa region. Mao maayo gyud always nga mo-konsulta sa inyong local authorities o mag-research og maayo online para sa dugang mga impormasyon. So nanghinaot ko nga useful ni ang akong video para ninyo o kung ganahan mo, like o subscribe sa akong channel. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Hangtod sa sunod video. Adios!